Higala maayong hapon, aniya nga tuang 3 o'clock news break ning sibiyahang DXMUFM alang ning adlaw nga Martes. Today is May 6, 2025. O kini ang inyong tigbalita, LG Iman Aninayon. Gilusad sa Misamis Oriental Police Provincial Office ang send-off ceremony sa ilahang mga pulis kuyog ang 5 ka batalyon sa mga sundalo aron mohatag seguridad sa lalawigan sa eleksyon sa Mayo 12. Miingon si Misamis Oriental Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravelo nga panguluhan ni PNP Misamis Oriental Provincial Director Colonel Wilbur Salaguste ang send-off ceremony sa ilahang headquarters sa lungsod sa Villanueva sa probinsya sa Misamis Oriental. Siya miingon nga anaa sa 2,500 ka pulis, sundalo o ubang government, deputy government agencies ang maghiusa sa pagbantay sa ilusad nga piniliay sa umaabot adlaw nga Lunes. Hisayrang anaa sa 25 ka lugar sa probinsya sa Misamis Oriental ang hatagan sa igong seguridad sa mismong piniliay. Sa pikasbahin, magamit na alang sa automated elections ang sobra 20 ka makina nga gipaubos sa final testing ug sealing sa Commission on Elections kon COMELEC pinaagi sa Election of Board Inspectors kon BEI sa mga tunghaan sa lungsod sa Lugait, Misamis Oriental. Kini human walay dinagko nga kasilikan nga nahiaguman ang gilusad sa BEI nga mock elections sa nagkadaiyang voting centers kagahapon sa buntag. Miingon si COMELEC Misamis Oriental Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravelo na mao'y issue lamang ang printing jamming o gamay nga pagkahugaw sa scanner cameras sa mga makina nga paspas ra usab na hatagan o kasulbaran. Siya miingon nga gibantayan na sa mga otoridad ang 23 ka mga automated counting machines sa nagkadaiyang tunghaan sa Lugait nga kay matud pa kabahin na kini sa gamiton sa May 12 elections. Hisayran nga anaa sa sobra 1.1 million ka mga botante ang rehistrado sa Misamis Oriental nga naglakip na tumatud pa sa syudad sa Cagayan de Oro. Sa pikasbahin nag-rollback na niining mga orasa ang presyo sa lana sa mga dagkong kompanya sama sa Caltex, Sea Oil ug Shell. Diin ang gasolina adunay 55 centavos matag litro nga pagkunhod samtang 65 centavos usab ang gikunhod sa matag litro sa diesel ug 90 centavos ang matag litro sa kerosene matud pa nga gikunhod. Ang maong rollback misunod sa duha ka semana nga sunod-sunod nga pagsaka sa presyo niini. Tungod niini ang gasolina ug diesel adunay 3.65 nga kinatibuk ang pagsaka sa matag litro sukad sa sinugdanan sa tuig samtang ang kerosene aduna usab 1.10. Gipasabot sa Department of Energy nga ang sobra nga supply sa kalibutanong merkado mao'y hinungdan sa pag-ubos sa presyo sa lana karong adlaw. Sa katapusan sa atoang 3 o'clock news break, gikumpirma sa Russia nga naglusad ang Ukraine o gatibuok gabi nga drone attack nga nagtarget sa Moscow sulod na sa duha ka gabi. Sigon sa Russia's aviation watchdog nga Rusavyatsia, temporaryo na nga gisira ang tanang major airport sa syudad aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Sigon ni Moscow Mayor Sergei Sobyanin, dili moubos sa 19 ka mga Ukrainian drones ang ilahang nabungkag at diser kini nakaabot sa syudad gikan sa managlahing direksyon ug pipila sa mga tipaka niini mitugpa sa nagunang mga highway sa syudad dungan sa pagklaro nga wala kini mitala og casualty. Wala pa magpagawas og komento kalabot niini ang Ukraine kan sa ilahang gihimo human ang bag-uhay lang usab nila nga pagpangatake sa Kursk region sa Russia kagahapong adlaw. Una nang gibutyag sa Ukraine nga nakaigo sila og usa ka drone command unit sa the Kursk region kagahapon duol sa Russian village sa Chutkino.
Higala mao kana ang atuang 3 o'clock news break ning sibihang DXMU-FM. Kini ang inyong tigbalita. LG Iman ani Nayon of DXMU-FM 88.9, your development radio. Very good, anak ko. You are so very good. Hala, you busy it. Hala ka, yung gigisi, anak. Tito Eljon is here. Thank you for listening. Wow. Wow. Come here, kuya. Come here, Tito.